You are protected 24/7. Kung imong lantawon ang kahimtang sa kalibutan karon, dili malikayan nga mubati ka og kabalaka ug kahadlok. Kung kanunay kang maglantaw sa balita, ang imong hunahuna mapuno sa kahadlok imbis pagtuo ngadto sa Dios. Apan kung himuon nimo kana nga kahigayunan aron ikaw magampo ug mamalandong sa pulong sa Dios, ang imong hunahuna ug kasing-kasing mapuno sa pagtuo. Ingon pa diya sa Psalms 121 verse 3 to 4, He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel neither slumber nor sleep. Usa ka pagdasig ang Dios mao atong magbalantay. Dili gyud siya matagpilaw. Panalipdan kaniya ug ang imong pamilya, isalig kaniya ang tanan ug dili gyud kaniya pasagdaan. Ako si Brother Don man lang sa Daily Life. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat sa kasiguruan nga ikaw magbantay ka namo ug sa among pamilya, dili gyud ka makatulog. Among isalig kanimo ang among mga kabalaka kay ikaw nagpangga kanamo. Salamat kaayo sa imong gugma sa ngalan ni Jesus. Amen.